Simrang hilin eh. Pugos ka mo ba kadali bro kay landong dari. Di nagangkan. Oh, yan sa kubakarigat. Kay mula ka medyo dito mag-abot. Ay, kay nalabian. Ito kumakul sa bukugos. Didi ay. Hala, lukasan man. Si Mana, oh. Tara lang na po. Si Mana na po, no? Dungan-dungan may upira. Kay nabusog man ah. Gusto sini lang sa grupo. Ang ilang bata oh. Lukasan ra ba sud? Picture sa amin ay. Picture na video ko. Wa man. Isa kay giduayan ko. Napuno sa diaper. Mabuyan dyan ah. May picture sa ko na. Gusto nga nag-video ko. Ilis. Maikag, maikag. Way ilis. Picture sa amin dili. Naikag. Sorry ko kay naikag. Pampakati di ay. Kasi daig ma kakati. Naikag sila. Naman duwa ko inti. Jakit-jakit maka. Mainit dali pintapas bay. Ding ding ding. Ding ding. Hala. Hala, wala surami. Hala, wala sundoy. Mura mo kuning Gabriel. Gabriel. Picture sa amin. May putos-putos man pud na. O may sanina. Naghukas. Yukasan man pud. Parang inita. Maito. One, two. Anad man na to aircon aircon na Video ganyan. man ini na sa ka. Video pag mga karidot. Ala, bata, batuta. Ilang igagaw nga tiguang, ug ilang gagaw nga bata. Sa gagawin tiguang. Oh, may tuloy upo, bitaw ni kinatiguangan sa tanan. Kana pa kinagamtan ka ha. Aron pa kinamanghuran. Kinamagwangan mo na kinamangurang apo. Dapat may katiri sunod. Namastiri, di ka naman kunustiri. Hala, kinamanghuran ko kinamagwang Sa apo. inga na nangwa na siya nang Hindi kay mga anak pumasunod may sunod, di pa naman kinamanghuran. Nga po. sa pagkakaroon man, present life. Sundan mga lima ka po. Wala nang tanan. Ay, Ginoo ko. Kasi naana din sa usajaw. Di rin na po sunod. Di. Uy, naana din sa usajaw. Yo pausa. Naana din sa usajaw. Wa, anaron na. Okay ra mag-anarog sa usajaw dali ra bitaw ng bata mo dako. Naano siya waning tambak si Purami. Ay, wa nga. Di naman pag Breastfeeding ko. Ha? Breastfeeding na eh, oh. Gatas. Oh, breastfeeding ra kay hoy kapalit gatas. Agang greeter sa una wa pa. O mandari. Kay mo siya ginapailaw. Uy, salamat kay ngagwas Purami dari eh. Kay kami Na mo gusto pa magsiksip-sip isa nagsuka-suka nas kabusog. hibong laki. Kitasan. Nga na sa ng Mao laki. nang usop-sop kay laki man. Og ba di ba di na kasi usop-sop. Sud, nga na sa ng laki. Luwi na ka ba? Gihuwi na ka. Lingi, jaw, bawa ko na supaw. Way ligo Bawa ko na way ligo, yung mga agaw. Hala. Hala, ginugod na mga gagaw. Sus, ginoo. Hala, hala, ganito dito mo lang simod. Doon, patubo, gid ang ilong. Hala, ginoo ko. Ano pala sa gagabi kay maklaro ka, jubi nga. Liwat ka. Tama. Ang baby. Usop pa na. Diwas nang, undoy, la, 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 la. La. Na, manakanag sang tingag. Kay nga na, uy, karon gatas ron. Di No, bang, di bang ko kakagas dani. Sa ano man eh. Away, kagas-kagas. Ako to yung magyaya dani. Tanaw ra mo hayaya, di na ka pwede. Uy, kay gisi na kagtigan. Nene, Ah. Liwat niya mo? mo abang sa midani. Ah, abangi. Na. Wala, bandir-bandir mas na nahihilin, be. Di na, ikaw, di na, mas nahilin ka bantay nimo. Di ko Uy, na ka pa. kakagas. Hinuon kay umpay tao. Di na ka Di na ka daw. Nakadaag, be. Sakit na ina. Pag ubang mo, pag umangkan siya na nahihilin, we nagbantay. Ag ikaw, Namay ko na ah, na. yung kuan mag aligra na na. Kagas ko dani, luhagan na. Di na nis, up man ang kaaligra. Inig ka man man dani, one month po ko. Tres magkano? Hmm. Kani kay kwatro man. Ah. Sunod. Di na malimtan, mga 1 year ning bata, 1 year pag ang opera. Ah, kasupsupon bisag nagkauna daan, nagkauna ka ganyan, di na pwede. Kaya suka-suka na ka. Ano promi dako, Pwede, mo na promi. suka na ka ha. Dako. Ag Ana. bata, buyag. Gusto lagi na ah, gusto na magsuso bisag. Di ka nagsuka na. Exercise na ni dyan ang hila. Ah, nagsuka na. Sus ano man. Pwede, di ka magsige suka-suka na. Magawas na sa ilong. Salo-salo. Sidok na. Sa gina mo kung hila. Hila ko Ay, po isa. tugan na yun. So isang kanta. May tuganay ko no. Isang kanta di siya. Kada gabi, may tuganay. Kada buntag, may tuganay. Kanta ni Zed. Kuha ang pagaling na. Kiranan, tag mga sugi. Kay wa, mantay tuganay. Ya, sabit na may tugtog. Aw, batog, manisi ka. Pero binali lagi sa Bali na lagi na. Batog, pagka. Impo ko katog. Kay, impo ko buhaton. Hala gajud. Uy, mundo. Kani kay singkay na mo kinso. Ikaw na lamay wa. Kami nagitagsa nami. Paunang, paunang sa marilo ko no. Marilo ako. Wala mo ni Marilo nga. Nabalik Di na itang nakatuig. matris. Di nabalik itang matris. Nabalik. Eh, Majabo. Naray mga positions nga ay kutudlo. Hindi. di ini mo ko na. Tapos Marie. Kung may wa. Ti aw. Mary Jane, nagka-Mary Jane, ulit taon na. Mary Jane. Pajuy-juy. Kami na ba dyan eh? Juni may og si. Ikaw, Jisa, kay Jisa no boy princess book pa to. Ala, uling kamot mo. Eh, kita ko kita ko sa nga po. Pangpang aron pa ning santa. Tungtong na ko 30, kamo ka maguwang man ni sila nag 1 year. Si. Matsubay ko kamo pa pag Ako, 30 na ko ron December. Mag 30 ko ron December. mag-30. Sige ra ka 30. Tinga, natinga ba ko magsige ra ka 30 nga murag 30 na magadas. Kuha man gud kang purumi. Ibutang na floor. Ako may kinamuran sa atang kaantang kami April duha. Usa pa mo kay lirat bagmata. Ha? Naminom rin siya. 1992 man mo. Sige mo ba na? 91. Which is 1991 most ka. marites din na siya. Na. Ah, dili sa muhilog, dili sa muhilak kung masig istorya. Actually, na nahilin kay matuog ko. Nanay. Nanay ka, sabaan ka. Tuog na nang. Natuog na. Pag buling-buling, di mo na uling. Ano man? SWD mo kayo aton. Das day sa bayo day kaduha. Nanay nga ko nga. Wala dyan may mahimo ma'am kay ako ay nagtrabaho kay mga manghud minsan na dyan ang gilis sa likod. Di ako ko katrabaho kay ako nagbantay nanay. Ay mo dan tatay. Ang tatay nga usa na po'y baga. O isa na po'y baga. Ang na kuan po senior na. Ako'y bagang alidunaw na na pod. Ay isa ibaga. Isa na po'y baga kay gikan na TV. Hindi ka tulad TV. Awit ang ganyan kay ugi mo pang hinay dyan kay di ang pagkatuhan. Flat screen mo po to na tatay. Sasama mo na nato. Na ba kung may basak, na ba kung may juta, ano po kuno imong juta to itam nagbuhak sa jakaan. Bakit ka puzuta? Bitaw, asa puzuta? Na di ay juta ko man. Mga ipodes tatay, gusto pa sa tayo mga anak si nanay. Lo. Pero gamay pa rin sa tayo. Dugan na ba injection sa tuo? Mabukton. Tapos sa tayo kami pa gagmay, di na mo hawid. Ay, di ba, wait, buti mo. Di mo sila mo hawid sa mama. Bumag na. Na lagi, di lagi gagmay. Ala si tatay gusto pa kuno mga anak si nanay ha. Ana Mga anak para si nanay. Ijaan ato na tay oy daghan ako mang ija ang manghud. Naghangadyan. Oh, Ginoo. Buyag. Ko ana ning gut-gut na siya. Mag-ingat tayo, Mga 24 pa kadlaw. Ako, man yung bata din. Asa ba yung babird man? Bubalikan ko ato kay na kuno ipapirma. Tres DSWD lagi kay ako na ko magamit tinig kuan. Di, makukita Wala mo ka, di pa man kuno ihatag nara kuno ipapirmahan. Papakangundoy. Doy. Podoy. Wala sundoy. Buto ko itong ano, oy. Pero di alam mo po na magbakpaak. Mura nang Di ganing dako kunog buto kuan. Buto ko ganun. Nagado panuhot. Ito ko na kay giling-giling na. Ang, lami man jud na batas bay. Kana sa bata o sa Ing nakukuha na tay. Kigawin na ka. Nagbuhat na ulit sa kamoy. Madyo pa karon ako'y manghud. Kay gilaay na po ko ako'y manghud. Laay ningoy manghud. Ito mo po Ano ba nakakita. yung gindayan? Ba ito numero ha? Tatay kay nagita tay. Gukas ra ba na? Ah, oras 5. Wala pa ni sarina. Alas 5. Gukasan ni ja. Mako man din na, sir. Oh, kami. Dako lagi. Buyag. Buyag buyag. Iton iton. Dako man ang iton iton. Ano po eskwela do kay man makalar ka nay. Ay, gugugos kang tatay be. Wala gilamian ka be. Na namata na nung ka kay uha mo kang nanay ikaw. Kagas kang lulo iton. Iton iton. A few moments later. Kamuti, haman ron. Kubo naman jud ko, di naman sa mapugnan. Wah. Yugta po ng sagbot. Kay dabo ka pangibot. Mo ko sundang. Ang kugol. Gahi oy di matabang labo ko. Dada ka sundan na unod. Ah. Bakit makaantang nilunaw? Tiya. Ha? Tiray. Tsa. Nandito po di unod. Napailain na to. Wala ka dyan, unod. Duha? Isa. Puli ka ban? Ganira, pabuni pod. Basta nang liki. Uy, salamat sa Ginoo nakakaano jud kong kamutis ang kuan. Mabitong gusto kong muli kay mga mutis upaw. Liki ra. Ano din Carlan? Kasi na pa yun sa Carlan, rawa. Ano sa din Carlan ah? Una parang Carlan sa kamuti. Kasa ka baka ko. Ah, akala ginoo ko, maligid ko. Ah, doon ka mo kunot. Da, da, da. Kaso pa. Nadi! Kagal. Itang mundo. Nadi! Itang mundo. Nakuha ka, Jo! Wah! Ano mo ito lumang ko? Nuwag labad sa mga upaw. Di pa isa. Ha, Di ah. maligid na. Nalagi, wala nang palagi kamuti. Ato nang pamalik Manila, wala nang patag kamuti. Tagsisinta na bang kilog kamuti. Sa katabunan sa na. Dapat sa gibutangan pa. Oh. Naikag ko ba? Di pa diya? Awa diha, juga pila-pila ko kay. Dapat ng kamuti. Kuna na pong bulanghoy, adyo bitaw. Ulusog na akong kamuti. Hindi wala. Minaji. Hindi pa. Ulog kamuti. Nasulba na dagang kakubkubon ko guys, kaya nakakuha kog unod. Papikas. Paboy ng ugat. Napipikas ng ginto ah. Kanang diha napit. Luta ka na. Ito na. Ito na. Ginap, Carla na pud na. Nancy, magkakilob ang good. Kaya mo tinumok man. Videoan, sa pa. Yan ay. Naka. Wah. Dili kay init. Si Armando, ito pag una-una diha. Ikaw mag-vlog sa maglubok. Da? Di na ba nakabok sisig? Kaano jud ko sang kamutin tao. Dako. Pudi ay. Napon na eh. Sorry. Huwag na po isang pera. Isang gipudong pungango. Napesa? Punuan. Sunod magtanong makatagwanta sig tuwad-tuwad. Kitang kamuti. Pagdali na kay maglubok na kuno mo. Balik na magang lubang. Kanang po mo pagkuhaglaing lubang. Sundang ako ako sundang. Sobrahan, oh, sige, buwa, dudugmok man. Di taho Ano sa ko. pabugna wasa? Balit ra ba nang kuan na. Wa man ko na permit og buwak nay. Pagaling na naman eh. Okay ra kuno buwak nay basta kuan di laman bab. Oh! Tabuni, ato na kay ibta sakto na panagaman. May unod. Bilisa, tabuni. Ato nila takas ah. Kay gang kuan lubang. Dia dia. Tira. Makalipay ba bang tanong sa gamay na namdi unod. Ala. Na, sakto yung sama kong muli ta. Tapay sa tuwan, liki. Tabuni pod. Tuban tubalik. Wa. Ito isa ka na nabili. Ito isa to ah. Lahi di malugit kay Ito isa katong lihi. Uy, katong isa. Wata. Uwan po ni panagsa makalugar. Na? Na? Na pa? Ano si pangigaglain ka ito namang lutak mo kwa ah. Tabuhin ang uban kitang balikan. Nakalunaw sa ko. Hala, nag, nag, ano, umana po ng uban pa oh. Diba, mali ka buok. Di na ni mo masuk kay arang inita. Beh, What na.